Sausa ka. Ang napadal sa iyang suatambo karon, mukining ko sa kalalaki nga nagtago sa iyang address sa Danau City, Cebu. Gato magtatampo, nagdasingan nga, Fredo. Nganong karon naman ka na uli? Hapit naman alauna. Nagbuhat pang guglas nga pasahero day. Una ko ni uli. Ano Mao kung pa? problema? Tod. Yan akong kita rin madlaw. Ika nagpahala na? Salamat kay Dungaw. Una ra ba na itambal si Inday para siyang hubak? Ha? Mau ba? Sige lang. Mangita ko sideline. Basin pwede ko makasidline o extra sa mga construction. Sige dong. Salamat, Ania. Oh, asa man ka? Mapaganay pag-abuti mo din sa bahay, ikaw nagtrabaho construction. Bulakaw ng sagka? Mamasahero ka day. Anugon pod. Anya dong, imong pahuway. Okay ra ko. Ikabalagan ako. Kinahanglan akong mudoble kayod para ninyo. Makasakitan gani ko nga mag-una-una para sa tong anak. Siya ra unta usa nga tong anak, pero murag daghan kay siya katunga. Tungod kay igo ra gid kayo nga kong pangita. Dong Fredo, Gani day. Makahunaw na ako basin og nagmahay na ka nga ako ang imong ipakaslan. Kaya wag na ako matuman ang akong isaad ni mga atagan tigag nindot ang kinabuhi. dong, ay gud pagsultian na. Ay gud papakawa sa paglaom. Kung hindi mo ko mawadag paglaom, kung kada adlaw, problemado kay ta. Kung nasa kwarta para kao na to. Labi na gyud sa mga higayon kung atakihon sa Inday sa imubak. Dong Fredo, Nadlo ko day. Nadlo ko. Wasilunya tungod sa kakuwang na to. Mangita na kaglain nga ipulin ako. ay gud pagsultian na ko. Bisag kan usa dili kinamahitabo. Mahal kay ta ka. O dili mahitabo nga magmahay ko nga ikaw akong gipili. Tungod kay akong nakita kung unsa mi nimo ka pinangga ug kaya nimong buhaton ang tanan para namo. Day, salamat day. Mahal kay kanamo ni Inday, dong. Mahal sa kayo tamo day. Napasensya na dyo kayo, Fredo. Huwag ko'y ikahatag ni mga sideline kay huwag na mo ko'y project good. Mao ba? Ano ko na eh? Pero kung kinahanglan yun ka, pwede kang ngadadon sa kung kaila. Nato si ikahatag ni mo pero huwag kong makasuhito kung saan trabaho Yan siya man interesado ka. Kay dadon ka dito. Sige. Wa ko'y problema. Okay ra ko bisan unsang trabaho Mao na. Kung ganahan kag dinalian nga kwarta, na ako'y ipatrabaho nimo. Unsa man na, sir? Mamaligya og shabu. Kaya nimo? Unsa, sir? Recorded by Radio Mo TV. Sir, delikado na. Kuyaw na kung masakpan ko. Masakpan lang ka kung magpasakop ka. Pero kung matarong nimo imong trabaho, ay kay ka. Sir. Una-una ako sa na kumayo, sir, ha? Sige. Kung makahunaw na nagani ka, kahibaw na ka aning lugar, ha? Anhian lang ko. Dong, naningal ba sinang meeting sa tong giutang atong na ospital si Inday? Kung di ko nuta makabayad, iyat ang ipapriso.
Unsa day? Dong, unsa itong buhaton, ani? Sige lang day. Mangita ko pagi. Visit. Kung kano sa akin lang kay kwarta. Taguba ko yung tricycle. Lain na sa nigkastor. Ay. Muli liligog sa iyo, ani. Bata. Sige pa, kausa na lang. Inhale, exhale. Day, nga naman sa inday. Anong gihubag mo ng mayo? Gikapoy og labas sa mga sinina. Okay na, ha, nak? Arang-arang na, ma. Nga anong gipalabam sa di mo bata? Nanihibaw mo kang bawal niya, di ba? Siya man mo inamugos nga mutabang nako. Susbisan, ha? Ikaw ang inahan. Dapat nahibaw ka sa mas angay ni mong buhaton. Pa, ayaw lang ka sa bis, mama. Ako man mo inamugos kit nga matapag na pa. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nakaluto na ko. Day. Sorry, ha? Kung nasgitan di ka kanina. Saan kapoy mo kay ko? Nya, nakuba pa yung tricycle. Nakamisang gastuhan. Ako sa bitaw. Gikapoy man sa kong dawat og laban na tibok adlaw aron lang makakwarta. Sorry na. Pasensya na, ha? Sa ato na ko kanina. Sorry, Put. I love you, Day. I love you, Put. No. Unya, saan naman? Pasensya na kayo, sir. Pero, di na ko kaya, sir, eh. Di na ko kaya nga ang ipakaon ako sa kong pamilya gikan sa dili mayong pagi. Ako na sa naghihunaw na pag-ayo, sir. Pananglit, musugot ko. Unya, kung madakpan ko, sao na akong pamilya. Wa sila ilaing gisaligan. Kung di ako na. Mahal kin ako sila, sir. Og di na ko kaya nga mawa ko sa ilang piliran. Fredo, Di ba magkamaw mo drive sa kinan? Oh. Sakto kayo. Ang ako igsoon, nagdungag og palit og van units para sa mga turista nga manit dinhi. Nangita sila og duga nga drivers. Dili ko na nakadako pero mayo ni kay kada adlaw na kay kita. Mas dako sa mong kitaan kontra sa pagpamasahero og tricycle. Nya man willing ka ba? Ha? Oo, sir. Willing kayo. Manay ganahan ako nimo kay tarong ka gid nga trabaho pido. Nala sige, tawagan ako kung igsoon karon lain aron magsabot mo. Salamat kayo, sir. There's a calm surrender. Hapit na ba yung unta kumada atong panahon na nga mamaligya na lang unta o ginadili. Pero, gihuna-huna yun akong maayo ang akong pamilya kung unsay mahimong epektuan ngadto nila kung pananglit ako tong gibuhat. Pero kay wa man magtanaw lang ang Ginoo, sa kaluoy niya, iya kong gihatagan og lain nga oportunidad nga makakwarta. Dili na kadako ang kita, pero bintaha na lang. Kay di na may maglisod og pangitag kwarta para sa mong pang-adlaw-adlaw. Mahal kay nako ang akong pamilya, ug andam na kong buhaton ang tanan para nila. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao
ato mga higala ang suwat tampo ni Fredo nga nagtago sa address sa Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga naguluhan, Can't You Feel the Love Tonight? And can it's enough. Ang mong kaagi, gibata dito sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inintulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi ka doon? Bakining sa kababae nga nagpuyo sa Basak, Sambuan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Shari. Hay, bayani mo. Maura yun na imong i-intrigo na kong kwarta. Sure ka nga paigo ni sa imong mga anak. Saan man mo nga maoro may nagkayas ko kita. Ay bawo ka yun na gamay ko nakuwas ko pagpadaka. Ma, pa. Ayaw na lagod mo pag-away. Labo mo sa tay sobrang hasudan paghahapon. Ato lagod ipuno. Nay, mga anak, na pasensya na mo hanga. Dili gud mo na mo matagag saktong support ang papa nimo. Saon man gud. Way usa na mo nga nakahuman gud sa pagtuon. Maura gyud di kaya namo. Maayo ka balaka. Isaan ako ninyo nga, muhuman gi ko sa kong pagtuon. Para puhon kong makahuman ako, unya makita na kong nindot nga trabaho, dili na maghago si papa sa pagpangisda. Og ikaw pod ma, dili na ka manahi. Salamat, Siari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy anak. Shari, naarabay bayle nung gabi sa lungsod. Adto ta ha? Hala day, uy. Tingali og dili ko subtan nila mama mula agrong gabi eh. Ay, suway lang good. Basin pa di ay. Sige, suwayan ako. Maayo gani day kay gisugtan kasi mong papa ug mama nga mulaan. Mao lagi day, oy. Nalipay kay ko. First time pwede na ako mula agog ingon ani day ay. Wala ba ginitong ko kasuway ning baili-baili. Karon day makasuway na gid ka. Lingaw kay ning baili oy. Kinay uban baya makikparis nimo. Labi na kun love song na mo itira. Ha? Oh, shock man ka. Madlo ka day. Suway lang lagi. Day. Ay, ninduta tan-aon o. Nagsugod na og paris-paris ang uban.
Naulong sa untay mo kuha na ako ron, oy. Ako, day. Mutanaw lang ko ano yung mga nagparis-paris din. Ano ba? Ako ganahan ko doon ako'y Paris. Oy. Hi. Pwede makipag-Paris naman. Ako. Ako? May lain pa ba? Day, sige na. Sagot na, oy. Dili man ako. Ikaw ko no. Gwapo ba yan na? Nagwapo kaya. Sige ka. Huwag di kang Paris niya na. Bahala na ka diya. Ako'y Paris. Sige. Okay. Ala, may pakaday na nakay Paris. Berto. Napay-way Paris din niyo? Kanina lang. Uy, Ala, tara. ala. Di arap di ka magkanto rin, Miss. Pili di kang isayaw. Sure. Salamat ha nga nag-Paris ka na kong sayaw. Ay, may kaso. Uy, nalingaw man sad mi. Oh, wow, lagi ni magtingog ang usa din eh. Day, sure tingog sad, uy. Ha? Pasensya na mo ha, pero kinahanglan ako pauli sa amo. Nisaad ko sa kong mama papa nga alas 10, tuan ako sa bahay. Mo ba? Ihatod na lang muna mo sa inyo, miss. Kinsa ganito yung panganay mo? Sorry. Pero ayaw na lang ihatod kay tingalig makasabaan ko kung makita na ko dito sa amo nga nakoy kuyo. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay raman sad mi. Kay sayo pa man sad. Pag-amping yung taon mo, Win, ha? Oh, Berto, oy. Reply ba yung taon ko, ha? Mutis ko ni mo niya. Wala. Ay, sige. Ato na mi. Bye. Dali na, day. Bye, Char. Kisa may nag-text na ko, guy? Number man ni? Ako replyan, bi? Kinsa ti ay ni? Oh. Wala. Check up naman day ko, eh. Paload sa kustindahan, eh. No. Ano mo pinuun, eh? Ako to bagon, bi? Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa di palihok? Nalimot na ka na ako, Shar? Si Daniel bitaw ni? Magkita tabi. Ha? Ni ako ron dapit sa inyo. Please, Shar. Unsa? Unsa? At time pa, huwat ako tax ha? Dili ta din magkita dapit sa amo kitingalig makasabaan ko sa kong mama magpapa. Sige, Shar. Magwat ko, ha? Bye. Bye. Basta may result sa auto kaning tawahan na, uy. Ikalit pa lang di siya. Mamulbos ako kamay, bi. Aron, dili ko hamos tanaon. Human mo palood ko sa tindahan. Og ako na dayon siyang taksan kung asa mi dapit magkita. Salamat ha nga nakikita din ako. Daniel, ito imong pangano? Oh, sure. Unsa rin hinungdan nga nakikita ka na ko ron. Og diin ka man kuha sa kong number. Nangayo ko sa number ni Bayberto sa number ni Wina. Unya, dito kong Wina nangayo sa imong number. Mao ba? Sure. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong presko ra kay ko. Presko ra kay kong paminahon pero sa dihang nagka-Paris nagsayaw siya. Di na gyud ako malimtan ang imong naong. Kung unsa ka kahinhin makadaglihok, di ko halos makatog. Sukad lang makita ti ka. Daniel. Wa di kay uyab? Wa sure oy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel. Ganahan ko nimo, pero dili pa ko sugdan nga maguyab-uyab. Kinahanglan nga tiwason una nako ang akong pagtuon. Shara, isaad ako nimo. Dili ko mahimong babag,
sa kung unsa may imong mga pangandoy. O kung gusto ka, kausa lang sa usa ka semana, muanhi ko sa inyo. Aron dili mahibong imong mga magpapa. Sige. Sige. Buti mong ipasabot. Kita na. Yes! Nalipay kay ko siya. Isaan ako. Mahalon o panggaon tagit ka. Dili ka magmahay. Mahal ti ka siya. Mahal usab ti ka, Daniel. Siyari, graduate naman dyan ka sa high school. Unya, ni saad na si tiya ni mo, igsuon si imong papa, katong tuang magpuyo sa siyudad, nga siya ay bahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa man, sa hunahuna mo. Ato ko mo puyo dito, ma? Oo, ang man sa magsigig kag pauli din sa ato sa sambuan. Oh, good. Nak, ayaw balibali si tiya ni mo, ha? Anugon kayo? Agwanta lang sa agod nga malayo ka din sa ato. Maana daon niya ka, tuwa na ka dito. May masad ka mo pa din sa ato kung white klase ba? Pa. Muadto ka sa Cebu? O, Dad. Unya, namilap ka. Ang malayo naman ko ni mo, Pi. Okay na dahil ni mo nga malayo ko ni mo. Char, gusto man ti kang pugnan pero dili na ko kayang hikawan ti ka sa imong mga pangandoy. Mahal ti ka. Ug kaya na kumuagwat ta. Bisag unsa ba nakadugay, huwat mo ti ka pagbalik ini sa ato. Daniel, mahal po kayo, tika. Huwat na bayagin ko, ha? Ay, nak, salamat in taon sa Ginoo nga nakahuman kagud sa imong pagtuon. Nalipay kayo, minak. Ingon man sa ko, anak, lipay kay ko. Di masapot ang kalipay kong gibati karon. Basta, mapasalamaton ko sa kong isuon. Ug sa Ginoo, nga naanagi ko'y anak na usa ka maestra. Salamat sa ninyo, Mapa. Kiningtanan akong paningkamot alang ni ninyo. Isaad ko, dili tagin mo pasagdan ng akong mga manghod. Ay, Salamat, anak. salamat, nak. Ma, Pa, doon na unta ko isulti ninyo. Usa man, anak. Pa, doon ako ipalaila ninyo. Hinaot pa unta nga, dili mo masuko na ko. Ha? Daniel, hali isut sa... Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw sa di mo. Pa, si Daniel akong uyab. Sorry kung ako nagitago ninyo. Sawa pa ko nilarga para Cebu. Uyab naming Daniel, pa. Ma. Unsa ko di ay, dugay na di ay mo? Oo, ma'am. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Bisag kanus wa pa ko kahilabot sa pagkababae ni Shari. Sir, ma'am, tungod kay dako kay kong respeto sa iyong pagkababae. Usa man, mahal yun ni mo ang akong anak. Mahal ko si Shari, sir. Mahal kayo. Hinungdan nga wa ko musupak niya nga adto siya mo puyo sa Cebu aron makahuman sa iyang pagtuon. Bisan unsa ka mingaw, pero andam kong nagpaabot sa iyong pagbalik. Ay, nak, Shari. Wa milaing kiampo si papa nimo kung dili magmalipayon ka. Kung gusto na kang mupahimutang, dili ka na mo pugnan. Ma, nagsabot naming daan ni Daniel, ana. Nga dili pa ko ready. Doon na pa ko'y obligasyon ninyo nga akong pamilya, ma. Og dawat ni Daniel nga, mas i-priority mo na ako kaysa niya. Inganan ako kamahal si Shari, ma'am. Andam kong musabot ug magpaabot. Ay, salamat, Daniel.
ug salamat pud nimo anak. Dako kay kong pasalamat sa akong iyaan, nga iyagi kong napahuman sa akong pagtuon. Nadawat ko sa akong gi-applyan nga magtutudlo sa usa ka public school sa syudad. Ug agi pagbaw sa akong mga ginikanan, ako na ko'y nipa-eskwela sa akong mga manghod. Sa pagkakaroon, kasado na mi si Daniel ug may usa ka anak. Ug wa gyud ko magmahay kay buutan si Daniel, kugihan ug labaw sa tanan. Pinangga kaayo mi niya ug ang akong mga ginikanan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ruel. Sa dili para ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ituloy ang laban. Recorded by Radio Mo TV. Muang nanta ko ninyo nga, uswila ko grade 11. Murag lisod man na, Ruel. Uy, kinahibaw bitaw ka nga lisod kaayo ta. Mauna dong. Usara ko rin atong pangita ay pagpangumara yun. Tabangin ako ninyo nga makaskwila pa, ma. Kaya kung muhuman ako ning grade 12, mangita mo ninyo akong trabaho. Ay, amo pa lang sabutan ni mama ni mo, ha? Kung kayo mo ka ba nga makaeskwila nga huwag patay kwarta. Una-una aha kung may eskwela ka. Adto pa kag syudad. Unya, mangita pa tag imong kapuyan. Kabang tanong na akong mga amigo pa, ma. Basinog may kaila sila nga barako ng binuhan. Inangal makaskwila gid ko, ma, pa. At doon kaabang doon sa mga banganday kay barato rin ito. Tinuod, bay Mervin? Lagi. Ingas ma magpapa ni mo. Aron, duro kayo ta. Sige, bay. Ay. Puso ba? Kung sunadog ka, kamiskwila daw. Nagit pa. Sige. Pusugot ko kamiskwila ka. Salamat pa. Pero kinahanglan nga magwanta yung kaskalisod, ha? Usawal, pobre ba ta? Sige na ba? Iyahon ako. Ang importante nga makaskwila ko. Yes! Grade 11 na gito bay. Lagi bay. Ug lipay kay ko bay kay nakaskwila gitaon ko. Manin ka mo lagi gito bay. Nang makahuman gito sa eskwela. Terwil, may klase ron. Saan, kaya mo? Asa man mo bay rin? Ang gula may katubhan. Aron namin ang baho sa eskwelahan ba? Sige bay, kuya ko ninyo. Kuya din yung mugo na sa katubhan eh. Pero tagbata ko lang ako eh. Aron nakutong baon sa eskwelahan. Kumusta man ka din, Ruel? Paigid ba? Sahay, okay tarong kaon eh. Huwag ko karata. Muna akong giingunin mo, nga lisod kayo kung may eskwela ka. Kaya huwag ko'y kasuporta ni mo. Kaya kuwag ako kita. Sige na ba? Mangita lang pa agad din nga mabuhi ko. Gutom na ako eh. Saon na ko yun eh. Nga, huwag magiging kwarta. Ay, Ruel! Saan magkagumpaw ng naon mo? Ano ba? Gutom kayo ba eh. Nga, huwag ko kwarta dre. Pasi tayo ni ba yung kwarta? Bay, pwede mo nga yung piso ni mo. Ako lang ipalit ng tubig. Naroon, mawaning akong gagutom. Diyos ha? Ay, Ming, ngayon, yung piso. Oh, Ruel. Salamat ya. Ruel! Doong, Ruel! Ay, tawag kayo ng ginaw. Nang? Dali na gud ka diyot. Nang? Pero may kung makabantay ni mo nga kunting snacks na gani. Dili ka kamo snack. Saon, huwag mo kay kwarta nang. Karong gani, gutom kay ko. Abi ni mo dong.
Naluoy ko kung natanaw ni mo. Unsa man, musugot ka nga mutabang-tabang ka nako din sa kantin human sa klase ni mo. Ha? Akong inon ang tag-iya ining kantin nga patabangon ka nako din he. Walang kay sweldo pero libre kas kaon din Oh, sige nang, musugot ko. Ang importante nga, malibay ko sa kaon. Recorded by Radio Mo TV. Hakutan ning duha ka sako nga basura dong. Ilabay ni sa gawas. O nang. Wawa niyo akong gibuhat eh. Nagdago ng duha ka sako nga basura. Ikatawaan ko sa mga estudyante nga nahabilin din sa kulahan. Bahala na sila eh. Hindi na ako sila tagtong. Ako na nilabay rin makapauli na ako. May Ruel, may kaingian ako ba eh? Nga naman di ba eh? Yan yung magandang tagian ng building house ba eh? Nangita niyo mo? Wala. Basig maningin na to ba eh? Wala, maugin na ba eh? Bubalik ko na to siya ugma ba eh? Maayo kay naabtante ka, Ruel. Ate? Gahapon regod ko nga nagsigig atang-atang nimo nga mauli kay maningil na ko sa abang ning imong gipuy-an. Ate, buhang yun ako ni mo te. Sa sunod alaw lang ko mo bayad. Wabagi ko yung kwarta te eh. Wabag mo maris papa. Pagkagamay regod unta ng imong bayranan we. Pila regod ng 200 ang buwan pero naglisod pa yung tagbayad. Pasensya na ka te ha. Wabagi ko yung kwarta. Ani na lang. Ugma sa baduman, wa man kay klase no, na ako ipahakot ni mo nga kawayan, aron maimpas ang tulo ka buwan ni mo nga abangan. Sige di. Kapunik ako. Wapagin mo naman ako umahakot ang kawayan. Tausulan na ko ang kakapoy. Aron maimpas ang akong abangan sa akong gipuyan. Kalahin sa kong lawas eh. Noel! Antay! Wala lang din mo ha? Sige bay. Uy, kung saan ka? Lain akong lawas eh. Kaingit ko ni mo gud. Hilantan ka? Oo, lagi bay. Uy, delikado nida. Pero may makatiman ni mo din eh. Ha? Akadya ta. Mangita kong tao ba nga makakuha ni papa ni mo. Ipakuha ka din eh. Higop og maayo aning utan aron maulian ka. Ngayon human, inom og tambal. Salamat ma. May gadi kay naaday na kapahibaw na kung gihilantan ka. Na. Idalin ta kong kuha ni mo dito. Naunsa man di ay kadong maghihilantan man ka, ha? Sa sobra tingin na akong kahago ma. Mong naingon ini ko. Bilay akong giinguli mo, ha? Nga pait, kiling atong kahimta. Nga, eskwela ka, uya ko ang pasporta. Kung mundang lang ka kasi mag-eskwela daw. Kung pabangan ang kunin mo din sa bukid. Dili pa. Di sagod siya mahitabo. Mupadayon ko sa pag-eskwela. Well. Usahay, lami na kayong isurrender tungod sa kapait o kalisod nga ako nahiaguman. Pero sige hapon, nagpabiling kong nikon aron maabot na ko ang akong mga pangandoy. Sa pagkakaroon, padayong di pong pagskwela. O kung kinsa rito ang ganahan magig-friend ako sa FB, mauni ang akong account. Roel Almares Estimar. Dinhin ng kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Pagkat manitalan, kaagi ni Ruel, nga taga puro
Alindahawan, Barangay Bago, Don Salvador, Negros Occidental. Uban sa awit ngayong kita ngayon, awit nga nituhan, ituloy ang laban. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shania. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Your Love. I'm sorry, Shania. Pero, pag-igbuwag ko nimo. Raven, ang sagot ni. Nagkikita ka na ko ano nabuwagan ko? Actually, Shania, lugar ko kasuto ni Manny. Pero, di ko kay gayon kay permi kang busy. Raven. Sorry. Pero man ang rason nga tingali, mau na fill out of love ko tod kay wala kay time na ko. Basta kay time sa mong trabaho. To the point nga, nalimot ang may uyab ka. Raven, please. Please, ayaw di buhatan ako. Promise, masatagan pati kaligayon karon. Masatagan pati kag oras. Ayaw na kong buwag ni, please. Sorry, Shania. Pero nagsaad ko dito sa lang babae nga ako sa pagkasan. Unsa? Mabdosya ron. Maong, sorry. Raven. Kaya karon magkilak-hilak na ka. Ubuto na una-uno, sa bayagin nimo. Di ba kapila na ko nagsulti nimo nga bisag unsa pa na ka in love ang tao nimo, moabot gyud ang punto nga mapul-an na nimo. Kalait sa di mo, uy. Nasakit na gali ko, imo pag ikong sabutan. Ano di ay? Naday mausab ko mo comfort ko nimo. Pag-comfort ka ha. Di ba nabalik pa si Raven nimo? Pwede niyo uno na sila. And plus the fact nga may anak na sila. Day. Ihilak kang tanan, Jay. Then after, pakigmingle sa lain. Tunsa? Hello! Kung nakakitag lain si Raven, makakita ba sa kaglain, no? Dili na ba siyang lalaki sa kalibutan? Day. Kinsa man yung message request akong Facebook? Clark? Unya, ano nga pa mo reply eh? Dili ko ganahan, uy. Ha? Nga naman? Di ko gusto ang naka-uniform, uy. Ha? Kung naka-uniform ba? Police siya, day. For sure, daghan ka ligitsatan. Dili lang kay ako. Hala, judgmental kay ka Ay, advance lang ko mag-isip, no? Hala, ila-ilaha sa good. Anyway, di mo na ni mo uyabon dayon. Sige mo si chat, uy. Kada adlaw naman lang. Ako ni replyan, be. Ano pag manisiya, uy? Hello? Thank you, nagtay ka ako. Nga nung nanawag day ka? Walang. Oring good. Kunya, gusto sa kong makadungog si Mutihog. Wala mo kayo masuko. Wa na. Ah? Naawang na to, pero gibuwagan nung ko. Ano sa? Si mo kay gwapa. Si boy nagibuwag mo. Kaanggaw ko niya. Ilang itang Diyosikan, miss. Kung ako'y manguyagdi mo, doon ako chance. Unsa? Unya, yun sa ni mo? Akong giingnan nga, dili pa ko andam. Usa pa, day. Ang wala ko mauyon ni tungod kay taga Mindanao siya. Unsa? Dili ko gusto LDR, no? Magbinuang mo ganin ang naaras doon. Kada na bakang naas layo. Friend. Aram mo tawagin ka nga seryoso ka ni mo. Mana ko si mo. Ha? Magunsa mo ka din eh? Mamisita ko ni mo. Unsa? Anaon din ka. Clark. Recorded by Radio Mo TV. Basin og seryoso din siya nimo, uy. Ilaliman ka ng muanhin lang din siya og Cebu aron makakita nimo. So meaning, seryoso gid siya nimo, di ba? Kaha? You will never know if you won't even try.
Siya na niya. Hello? Ano ko, nagkawait mo, kunya, nagkakapag-red. Ni ako sa... nag-pink ko. Ikaw na ni Kaway? Oo, ako. Wait anaw ka? Gwapo niya. Clark. Paano? Nakita lagi ka. So, okay na ka din, he? Dili ko ni mo ubanan din eh. Ha? I mean, 2 weeks ba akong magstay din sa Cebu. Kaya syempre, nasa Mindanao ng trabaho. Sige na, please. Ano muna ka na ako for 2 weeks? Okay. Sige. So, mahog na murag live-in mo. Anak, cute. May gusto niya nga masulit ang 2 weeks ng bakasyon din sa Cebu, nakauban ko. Ay, Thank you nga nisugot kang ani kamusta na ako for 2 weeks. Pero, wa na magpasabot, kabi kani okay ko. Mabuhatan nimo ang tanan nimong gustong buhatan ako. Ikaw na naman gandang imong tanaw na ko. Wala kay Pao. Shania, magmusik ako ng panahon o kahago nga mo ang hilini kung maura may giapas na ko nimo. Kaya kung maura may naasim mo na, Shania, pwede kay kung nabuhaton dito sa ang dapit. Clark. Pero ay kabala ka. Nakasabot ko nimo. I'm sorry, Clark. Hindi ka naman kung gipasakitan mo ang dagan ako mga doubt sa mga lalaki karon. Nakasabot ko siya na. Maong, pleasean. Pasag di ko nga ipamatuod ako ni mga inudanay ang akong tinguha niyo. Clark. Here, flowers for you. Wow, ha? May pa-flowers pa kang nahibawaan, ha? Siyempre, special ka para ako siya na. You deserve to be treated special as well. Thank you, Clark, ha? Anything for you, babe. Babe? I know it's not yet official, pero gusto lang ko na muna akong itawag mo. Buot-buot, ha? Wait. Yun sa di mo pagkahibawaan nga restaurant nga dili man kataga din eh. Nag-search ko sa internet. Natulog lang ganito ka. Lugar ba din? Believe na gid ko nimo. oy, murag last week lang ganito murag nagpanaganapak pa. Unya karon murag sabi? Murag lahi naman kay atong pahiyong binhing dapita ron eh. Dili pwede happy lang ang tao, ha? So happy na ka ba ni Clark? Murag anak gid day. Wow, we shall not die. I hope so. Mayon tag mauni kini day. Malarga na kong balik tayo sa Mindanao, ma. Pingaon gid ko nimo. Ingon ko, Shania. Basin og imo kong kalimtan, ha? Dili lang kita po. Sure na ko ni mo. Clark. Shania. Clark. Gisukot na di ka. Tumaw. Kita na. Tumaw na. Sunod ako nga ni dadong lang at mga ginikanan. Aron mamahingan ni mo. Clark. You're the one who never lets me sleep. Through my mind and through my Ibalik si Clark sa Mindanao. Nagsige lang gihapon ang among communication. Misalig ra sa ko sa iyang gisaad. Og maayo kani kay wa ko niya pakyasa. 2 months after, nahibaw-an akong nagbunga ang hitabo namo. Og perti gid yung lipaya nga nahibaw nga nanami umaabot nga anak. Dito man gid niya iyang saad. Nga dadaon iyang ginikanan dinhi sa Cebu aron mamay nako.
Sa pagkakaroon, minyo na ni Clark o may duha na kaanak. Dini na lang kutob, daghang salamat ang RMN. Mga ka mga hikalang kaagi ni siya niya nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kita ngayon awit nga nagkaluhan Your Love. Kung adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jake. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagbigyang muli. Recorded by Radio Mo TV. Kinuo ko ni mo, Jake. Kanusap pa magtuka mag-usap, ha? Mama, saray. Sa iyo ba'y buntag ko? Nagyaw-yaw na siya kaya. Ang araw sa di ko magyaw-yaw. Nga sa'yo pa guys buntag. Pero pila na kabuok ang nangita di mo din, he. Naay mga babae. Nasa mga ginikanan sa babae kay imo ko nung gihilabtan ang ilang mga anak. Sus, ape, nag-uunsa. Nung Jake, kugwa kay kaluoy sa mga babae. Kaluy iintaw ni mong kaugalingon na lang. Kay basin og magabahaan ka, anak. Tuom, kagaba mo eh. Uy. Ato na ko ma. Duty na ko. Jake! Asang lingawan ako gabi, bay. Ako, masad. Aw, ikaw. Sigurado yung nalingaw kay. Nawa, lagun mo kalad sa ibong chicks gabi. O, lagi. Pero tingnan para sa kong ube. Kana na huwag na inom eh. Ay, kuwang pa na. Ato na usbaro niya. Aw, sukol gabon. Og, nasa kayo ginbite nga chicks, ha? Og magdako na siya amiga niya. Ikaw rin bahala sa amiga, ha? Sos, maliit na bagay. Si Ariana. Og, ang young friend, si... Sheila, akong best friend. Ay, gwapa. Ay, Sheila, hi. Hello. Jake. So, ikaw na ipahala sa akong amiga, ha, Jake? Okay na ka? Well, di lagi kami ngutang. Nakiwawan lang kukod. Nga naman. Uwa ko manad og ingon ani nga mga lugar. Og dili sa ko manginumay. Mao ba? Pero sige lang. Okay ra ko. Gawas ah. Ha? Sorry, Jake, ha? Pero dili ko sama sa uban nga musugot ra nga dadon bisan asa. Oh, what? Ay, kabala ka. Bakoy daw tang tuyo ni mo. Di sa tika type mo, hindi ka hilaptan. Aray, ha? Sige, tanaw, eh. So, okay na ka nga. Wala na ta dito. Oh, thank you, ha? O, isa pa yan. Naamong na lang hinuon ka. Nag-party uta ka karon. Bisag ingunani ko nga hilig kay party, pero di sa gigugunahan ko na ko'y kauban nga, dili komportable. Wow! Gentleman, di ay ka. Medyo. Sa kamara ko dili gentleman. Har. Dili lagi ko nung mada sa mga ingon anak, Jake. Wag ako. Uy! Mau ba? Lahi siya sa ubang mga babae? Oo, bay. Dili mo siya sayon, gut. Mura pag lisod kayong sudlo ng iyang kinabuhi. O nihibong sa gabi nga ngano nga wako maghuna-huna og ginastos niya. Bisag ako na siyang binuangan. Mura pag taas ang ako respeto niya. Ay. Ay, masinog mo na na yung magkapausap di mo ba? Ano? Kadang mga ingunahan na klase sa mga babae ang magkaparealize sa mga lalaki. Ug basig, siya na gid ng babayan, ha? Bay. Yung si man, nakuha ba ni mo yung number? Aron, agdahon lang ni mo siya date. Recorded by Radio Mo TV. Magkikita pa? Oo. Kanakon okay rin mo? Oo. Kung makikinom ka, sorry. Pero dili ko. Ha? Uy, dili pa ding inom, uy. Ayun na lang. Salamat. Kahanggaw magaday ni mo, eh. Imong gipili ang inom kay niya. Di ko ganahan ng pugnan ko, ma. Aw hinoon, basin og wag kay gusto anang bayhana. Kay ang tinuod nga nakagusto no, bisan pa og dili ka sultian, ikaw na mismo mo mag-usab para niya. Ma.
Oh, di dayon malagi ka pagkikita. Ganahan mo ko makakita mo. Basta kagiingnan natin ka ha. Dili ko ganahan makig-inom. Yes, boss. Ikaw may masunod. Nagpabukid mo? Oo. Dahil patin pa. Di ba ka ganahagbukid? Di mo nagababungulos kamingaw? O lagi. O niya. Nga naman. Usa man din hitabo. Wasugan kay bawang ano ba eh. Ganahan ako mutuman siyang kung siyang gusto. Basta ang importante na ko nga makauban ako siya. Ay. Murag naagi na dotlan rin ba? Ha? Doon na ko ba eh. Nga in love na ka. So? O kini mo isuot siya muna ako na ha. Kung manguyab kag ingunaan nga klase sa babae, grabe kayo mga adjustment pa eh. Siyempre, dili mo parte, dili mo inom. Gusto og mingaw og boring nga dapit. Bay mangnor niya ako. Sa di pa kamusuod siyang kinabuhi. Sakto imong amigo. Ma. Pero kanang tanan, dili na nimo igsapayan kung nakagustong gyud kaniya. Kay kung ampingan nimo siya, syempre, piliun gyud nimo asa siya mas komportable. Hinoon, andam kong mag-usab para niya, ma. Maong, di ko magduha-duha og sud sa iyong kinabuhi. Aw, malipay kung mausab ka niya, nak. So, unsa man imo na siyang panguyaban? Sigurado na kit ka nga manguyab ka na ako? Imo kung dili na ti ka paimnon, palaagon. Oo. Biyaan na ako tanan. Basta, dili na ko nimo biyaan. Sige, good. Oo, unsay sige good. Sige na. Uyab na ta. Oh. Thank you. Tay biliban ako ni Ubay. Pilihan na yung kabuhan nga, waka mo inom. Nausap na ka. Yung nana ko muhatag og importansya sa usa ka relasyon, bay. Pero, yung gabi ba? Ato may mag-celebrate sa kong birthday sa bar. Kita ang ubanan lang kaya na. Saman, ato mo? So kaya na kong ingon si Sheila, bay. Dili ko. Pero, babe, birthday na sa kong amigo. O, sa pa, naman si Ariana bitaw nga, amiga ni mo. Di ba pwede nga, bisag ka? Dili lagi ko. O kung gusto kang mo ato, ikaw lang. Sobra, masuk ka eh. Nga naman. Gikapoy na ka? Napula na kas boring nga kinabuhi kauban ko? Ang buti mo. Mo rin nakatunga karon. Pinag-away ni noon day mo. Ubay. Ingon ana magida si Sheila Jake. Mao ganing gidan ako siya sa bar at nagkita takay para makasuway siya og nightlife. Pero di man siya ganahan. Ako pa mo ba no? Itagay na lang na. Ug pusla man nga niya karon din eh. Hala, mag-enjoy na lang. Sige. Tagay. Lipong ko. Dali na kay ka mahubog kay wala makainom-inom. Bagod. Imong amigo ni unag lakaw, nako na emergency. Sus. Oo, gadong emergency eh. Nato ilang chicks eh. Mao pa? Ay, sorry, Ariana. Sorry na. Slide mo ko nun. Hubog ni kay ka. Sige lang, makabawas naman kuan ng imong amigo niya ba? Usahaw ni mo? Basta. Jake, nalipong na sa dwaya agad ko. Mangita sa tagapahuwayan na. Ariana. Di ba? Please, tagi ko chance ka makabaho sa bukutan ni mong amigo. Ha? Ako yung magabiton. Mangita pag yung uglain nga na ama ka. Dali na pa. Salamat kay Sod sa usa ka buwan kapin. Imo na gid kong giatubang. Oo, Jake. Kaya naglibog pa ko itong panahon na if angay pa ba na ito padayonon.
Padayon mo. Dili na ko, Jake. Ha? Buwag na ta. Nahibaw ko sa hitabo ninyo ni Ariana. Sila. Kuan, wato na ko tiwa. Promise. Ubog na ko to. Unya, paunsa pa man mo. Nga mabdos naman ang akong amika. Unsa? Barugi siya, Jake. Kay musamot akong kalagot ni mo kung dili naman siya barugan. Sheila, sorry. Pasaylo ako. Nagmahal kay ko. Sorry kayo. Kung mabalik pa lang ako. Kung mabalik pa lang nato, wa na lang kung ako musugot nga ma-in-love ko ni mo. Sheila. Ay ang pagbigyan ako nagkamali. Kung kanus ako nausab og nakakita og babae nga para nakidnakaw, ako piling nausikan. Maong grabe akong pagmahay sa akong nabuhat. Ug sukad ato, nilikay na gid ko sa inom ug sa laak. Dinhin na ng kutob ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mangigalan kaagi ni Jake nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadagalahan, pagbigyang muli. Di ko kakayanin kung Tanawa na good ka, nagilak na sad ka. Ang angbi, balik-balik naman lang ko nang nahitabo. Huwag ko mahibaw ko si problema ni Ben. Ako nga nung diligin siya makahimo nga dili magbinuang. Sige ko no. Sabi ko na ipuli niya ni mo. Mga chicks po hinuon kaayo. Mga sexy? Oo, syempre. Oh, mao na problema. Ha? Ano naman? Day, dili ko pag-unsa ha. Dili ba ko makaingon nga dili ka love ni Ben, pero basin og na sige pangita nga wa nimo. Like unsa man? Ayaw kalain ha, pero kanang basin og tungod sa imong kuan ba? Sa unsa uy? Sa imong lawas good? Unsa? So, ayun lang ko no. buko, ana. Ani ha. So, ayun lang ko no nga magpadaot ka. Buhatan na para ni Ben. Hindi ko matuo, ana. Kung dili ko niya mandawat sa pagkaako. Oh, mas may pagbuwag, be. Oh, bahala ka. Ikaw mag-iko. Basta, uy. Atong sabot inig sa pato, ha. Pastilan. Maayo baya ni mong budag panambag. Unya ikaw, o ka man gani kay uyab. Mas maayo manambag ang mga tao nga way uyab pa. Kaya wa mabuta sa gugma. Realidad mo'y kihuna-huna. Ug utok ang akong gigamit. Dili kasing-kasing. Ay, makaingon pa lang ka na ron. Kay wa pa man ka ma-in love. Kasi ingon nga wa. Ha? May uyab na ka? Bago pa gani ka nag-ingon nga wa ko'y uyab pa. Yes, wa ko'y uyab. Pero, na ako'y dugay nang nagustuhan nga tao pa. Og, abi mo pa? Magkita minig Sabado. Excited na kay ko pa. Nahala, sige. Good luck, anak. Hi. Hello. Asa naman sila si Andrea og Ben? Actually, bago lang nawag si Andrea na ako nga nag-away ko na sila sa Ben. So, di lang ko na sila madayon. Ang mao ba? So, mamauli na lang ta. Ganun mamauli ko taon. Di alam ta din eh. Sayang sad. Manglaag ta nga kita ng duha? Yes. But before ana, ngaon sa ta kay gutom rin na. Sige. Ha? Mura ni ordero ni mo, mga dahon-dahon? Yes, Cha. Nag-diet mood ko. Oh. So, ako mag-rice and... Rice? Mag-rice ka? Nambo ka na. Ha? Ayaw ka na rangin mong kaugalingon nga magsigig kaog rice. Kinahanglan nga healthy yung panganon. Aron, dili ka dali yung sakit. Unya, sexy bagid ka. Sige. Kuha na lang ako. Parehas na lang sa imo.
Hoy! Hinahinay lang sa pagkaon ako. Nausa ka ba? Nutukan ba yung taon ka? Pagod, gutom, itaon kay ko pa, oy. Ginali magpura dahon abong gikaon kanina. Ano misugot masad ka? Mao may gusto niya. Og, wa sa ko nakitang sayop sa iyang gisulti pa ba? Ako sinsundon para makita niya nga ideal girlfriend kid ko niya. Sorry. Recorded by Radio Mo TV. Nanawag si Rex. Hi. Hi. How are you? Gising ka? Dili man. Nga naman. Basta daw ganahan kang budungan akong gym? I mean, if ganahan lang ka, ha? Or hiling ba kang exercise? Ha? Kuan. Uy. Pwede kayo. Actually, nagplano sad ko nga mag-exercise gyud karon since day off man ako. Good. Arrange out mo ang location, ha? See you. See you. Kutasa, uy. Ha? Gamay ba itong nadagan mo sa treadmill? Kutasan na rin ka? At ito mag-gym kita pa rin. Yes, uy. Medyo nabaguhan lang yun ko kay nakapahuay man kong gym good. Saon niya, na-busy man. And usahay, layan ko kay ako rang usa. See. Karoon na naman ko, kalayan. Oh. You know what? I like you, Cherry. Dagang tag-similarities. O ganahan to nga mas mapaiga pagkidi mo. Rex. Pinapita ka man yung girlfriend, Char. Ha? Kamo na? Yes, kami na. Unya, sumaas imong mga gipang chika na koon sa man. Barugan gyud nimo nga mukaon ka ng mga gulay o mag-gym ka permi. Yes. Kaning hilig niya mo akong buhaton. Para baka ingon siya nga ako na gyud ang iyang ideal girlfriend, di ba? O karon sa sigurado nga dili na gyud siya mangita pa og lain. Hey, Charlie. Nak, nabalak ka naman ko nimo, eh. Ha? Nga naman pa? Ay, slim naman kang daan. Unya, nag-diet pag yun ka o nag-exercise pag yun ka. Daot naman hinuon ka. Pa, okay na gyud ko. Ayaw kabalakan ako, okay? Let's go? Oh, love. O saan mo gusto mo? Ha? Nga naman di ay? Medyo baduy. Okay, something sexy or ganang cool sa tanaw ba? Murang karaan tao na Sige. Magilis ko, love. Love, dili mo ko komportable, ani. Uy, nananaw ang mga tao na ako. Itanaw kanila kay gwapa kay Kalaf. Ug-usap ha. Naiuban na nga suya rin mo. Pero... Ganun magagad mo kasi lang tao. Pero asan din lang ng pagpagwapa dahi? Sa laing tao? Dili din ako. Of course, para ni mo, no? Kay imo ragid ko, Rex. Imo og imo ragid ko. Good. Ato dahi. Mag-usap ta sa mga program sa gym, ha? Kay medyo tambok pagod ka na. Aha? Love, dali na gina ko kaya. Kapoy na gid kayo. Kaya lagi na. Padayon lang. Di. Sige na. Nalagid lagi. Mura na ko. Ay, salamat kita kay nagmata na gyud ka, nak. Unsi na itabo.
Na-over-fatigue ka, girl. Naon sa manit taong ka, uy. Huwag man kay pakis imong lawas. Nak, ay naginigos ba ha? Ay og sunda kung unsay gusto sa imong uyab. Labi na kung di ni maayo para nimo. Kay kung tinuod nga mahal ka niya, ay dawat ka niya, ay bisag unsa pa'y lawas nimo. O bisag unsa pa ka. O kung di ka niya madawat, o buti pasabot ana, pang display ra ka niya. Ayaw sa kunin yung sermoni, be. Asa man siya? Huwag yun mahibaw, girl. O guwa na sa namuting og imong cellphone, sukad ka na kuyapan ka. Igo na kong gichatan paghatod niya ni mo din sa ospital. O guwa na din mo reply na ako. Sige lang. Atunan ako siya sa ila. Nak. Yes? Oh. Kinsa ka? Han, insang... Oh. Sorry. Bagkaan ni mong daong sa? Gibuhat ako ang tanan nimong gusto. Gihatag na ko ang tanan nimo. Na ospital pa ko tungod nimo. Nya moro din buhato nimo. Pagbinuang ka na ko. Sorry, Chari. Unsa may apan na ko, Rex? Ha? Unsa may pagkuwang na ko? Sorry. Pero, wa ko nakita ang padulungan sa itong relasyon. Unsa? Dili ka ang klase sa babae nga ma-imagine akong ikauban ako sa altar, Chari. Rex! That your voice trying hard to hide. Bitong higayunan ako na-realize. Nga bisag unsa pa kakagwapa, ka-sexy, ug bisan og tumanan pa nimo ang tanang gusto sa lalaki. Bisan og i-please pa nimo siyag maayo. Pero kung dili gid kamo para sa usag-usa, magbuwag gid mo. Nagmahay ko. Pero nagpasalamat sad ko kay nausab ang akong mindset tungod sa maong panghitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Chari na taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagawahan. How could you say